Strong insights. Strong insights. Ang pinakabag-ong survey sa social weather station nga nagpakita nga adunay net satisfaction rating nga plus 29%, si Vice President Sara Duterte naghatag og importante nga mensahe sa politika. Sa panahon nga puno sa congressional investigations, impeachment discussions, pagbag-o sa political alliances, ug sa pagkabungkag sa Marcos Duterte partnership, dili sayon ang pagpadayon sa usa ka positibo nga satisfaction rating. Sa kadaghanang demokrasya, ang dugay nga kontrobersiya sagad musangpot sa pagkunhod sa pagsalig sa publiko, apan bisan pa sa mga bulan nga grabing pagsusi sa kritisismo. Nagpabilin si Sara Duterte isip usa sa mga pinakasikat nga national officials sa nasod. Nagpasabot kini nga ang suporta niini dili lamang nakabase sa mga headlines o temporaryong isyu sa politika. Mahinungdanon usab nga mahimong lantawon ang survey isip usa ka dili direktang refleksyon sa pagbati sa publiko kabahin sa mga political pressures nga iyang giatubang, ilabi na ang impeachment. Ang satisfaction ratings dili ang magbuot sa legal o konstitusyonal resulta ug dili usab kini hulip sa due process. Apan ang importante kini nga sukdanan aron masabtan kung giunsa paglantaw sa mga Pilipino ang mga nahitabo sa ilang mga leader. Ang plus 29 rating nagpakita nga bisan pa sa padayon nga kritisismo sa mga pagsulay sa pagpalayo kaniya sa sentro sa politika, daghang mga Pilipino ang nagpabilin nga adunay positibong paglantaw kaniya. Naghatag usab kini og importante nga konteksto sa kasamtangang sitwasyon. Ang mga senador judges mahimong mobutar base sa ebidensya, constitutional duty ug ilang political judgment apan lisod baliwalaon ang opinyon sa publiko. Usa sa mga rason nga lig-ong suporta kang Sara Duterte mao ang political base ilabi na sa Mindanao, diin nagpabilin nga kusgan ang suporta sa Duterte family. Alang sa daghang supporters, ang ngalan nga Duterte nagpabilin nga simbolo sa decisiveness, political will ug usa ka estilo sa liderato nga direkta ug action-oriented. Sa daghang lugar nga gawas sa Metro Manila, si Sara Duterte dili lamang lantawon isip Vice President, kundi isip natural nga leader sa usa ka political movement nga dunay lig-ong suporta. Dugang pa, daghang Pilipino karon ang napulan tungod sa nagpadayon nga mga political infighting samtang daghang problema sa nasod ang nanginhanglan og gilayong solusyon. Ang pagsaka sa presyo sa mga palaliton, economic concerns, unemployment ug governance issues nakadugang sa pagkadismaya sa publiko. Tungod niini adunay mga sektor nga naglantaw kang Sara Duterte isip alternatibong sentro sa liderato. Dili kini pasabot nga oyon sila sa tanang niining desisyon, apan nagpabilin kining simbolo sa lig-on nga oposisyon ug alternatibong liderato alang sa daghang Pilipino. Nagpakita usab ang kasaysayan nga ang taas nga satisfaction o approval ratings dili garantiya sa kadaugan sa eleksyon apan kasagaran kini timaan sa padayon nga political relevance. Si kanhi Vice President Jojimar Binay nanguna kaniadto sa presidential surveys bisan pa sa mga aligasyon ug investigasyon sa iyang giatubang. Ingon man silang Grace Poe, Joseph Estrada ug Fernando Poe Jr. nga nagpakita nga ang resulta ug ang suporta sa publiko mahimong magpabilin bisan pa sa kontrobersiya ug political opposition. Ang uban nakadaog sa eleksyon, apan ang uban wala. Apan nagpabilin silang importante nga personalidad sa politika. Nagpakita kini sa usa ka realidad sa politika sa Pilipinas nga ang paglantaw sa publiko dili lamang nakabase sa legal nga mga isyu ug institutional conflicts. Ang political narratives, personal credibility, regional loyalties ug emosyonal nga koneksyon sa mga botante adunay dakong papel sa paghulma sa political outcomes. Hinungdan, ang survey rating dili angay lantawon isip prediksyon sa resulta sa eleksyon, kundi isip sukdanan sa political strength ug public sentiments. Ang epekto sa survey mahimong moabot usab sa sulod sa Senado. Ang pagpadayon nga kalig-on sa suporta kang Sara Duterte mahimong makapalig-on sa posisyon ni Senate President Alan Peter Cayetano ug sa mga miyembro sa majority bloc nga nag-atubang sa sensitibong mga isyu sama sa impeachment ug political stability. Samtang ang mga senador gilauman nga motuman sa ilang constitutional duty, dili malikayan nga ang political realities makaapekto usab sa mga alyansa ug desisyon sa sulod sa institusyon. Apan samtang daghan ang naglantaw sa impeachment ug uban pang political conflicts, dili usab angay malimtan ang ubang seryosong isyu sa governance sama sa mga aligasyon sa irregularidad sa multi-billion peso flood control projects. Sa katapusan, ang plus 29 satisfaction rating ni Sara Duterte labaw pa sa usa lamang ka numero sa survey.
Sukod kini sa political resilience ug sa padayon niyang relevance sa politika sa Pilipinas bisan dili kini garantiya sa kadaugan sa umaabot nga eleksyon ug dili usab kini katapusan sa paghukom sa mga kontrobersiyang giatubang. Nagpabilin ang mensahe nga si Sara Duterte usa gihapong political force na dili mahimong baliwalaon sa mga kaalyado, kaatbang ug bisan sa mga institusyon mismo. Ako si numero 13 Doydan lang mingon ang paigugma sa tong nasod, mga pundasyon para sa tong kusgan nga demokrasya. Inyong nabati ang Strong Insights. Kauban si Strong Doy Danlag. Hangtod sunod higayon.